everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Apan sa higayon unya, nga mahitsas na ang akong mga dagang. Mulupad og mulupad yun unya ako sama sa usa ka maisog nga dragon. Ug ang kalayo nga ibugwak unya sa akong baba. Maoy muunay sa pagsunog kanimo, Madam Ching! Bangag sa ilong! Buutan pagkukaroon nimong hinanib, Madam Ching. Apan sa hilom nga paagi, gihinay-hinay talaga. Aron ma-impeach nga nang nahimutangan nimo karon nga posisyon. Tanan sa kina ni Atty. Samson Lero, Daddy. Nakabiya na. Hinaot paunta nga mapadali ang pagproseso alang sa kagawasan ni Misael iha. Misael na sab. Ay, pastilan ka ni mo, Daddy, Iha Aliyah. Ang importante man alang nimo ka ng tawhana. Natubag ko na ikaw bahin niya ng pangutanaha, Iha Aliyah. Dad, misalik ka sa katao nga kriminal. Oh, Og ako'y nabala ka, Daddy. Tungod kay badlungon sa katilingban ka ng tawhana. Oh, nabilang ko man gani kay nakapatay, di ba? Nga sa ato pa, bangi siyang matanga sa tao. Pero imong gitabangan nga makagawa sa prisuhan, pinagi kang Atty. Samson Nero. Aliyah. Iha. Wa ko ikaw tudloi aron maghukom sa imong isigkaingon. Sorry, Dad. I'm so sorry. Hibaw-ibaya nga dili tanang nagpakadautan bangis na lang yun nga matang sa tao. Kinaay pipila nga napugos lang sa pagbuhat og dautan tungod kay biktima sa kahigayunan. Naaday mga ingon ni Ana, Dad. Kung dili kita open-minded, lisod sila nga masabtan. Kay kasagaran man gud ang tao judgmental sing kaingon nga kung unsay makita. Hukma na dayon nga ingon siya ni Ana. Daddy Mark, Sa kaso ni Misael, makaingon ko nga ang iyang pagkadautan. Sugo lang yun sa dimalas. Tungod sa naang ko nining dili maayong badlis sa iyang kapalaran. basta, Daddy. Kaya ang paghimo na tugdautan, choice na nato ko, Daddy. Managlahi kita og prinsipyo. Mahimong imo sab na. Og di ko ikaw mahimong lalison bahin ni Ana. Ang tinuod. Naintriga na ba ako bahin ni Anang tawhana, Dad? O gusto kong makakita niya sa personal? Oh, Gaspal, medyo Gaspal. Niya, tawatakin na nimim Taulus pistol. Unsaon ko man ang 9mm Taurus pistol? Oh, gusto ko makasigulo din niya. Gusto ka na makasigulo. Puhi pagyudi mo simpatiya ba? O ka na loyalty ba? Madam Ching, Okay, dawata. Dawata. Ige na. Alo ni mo pun masailan ba kanaon sa ako gusto mahitabo kalon ba? O kon unsa gusto sa organisasyon para sa imuha ba? piskot. Mapahamak man gagawin ng kalakiya. Medyo Gaspal. Unsa na? Ngano ikaw luspad ha? Ambi, madam. Oo. Kanda. Naalaman din ha? Unsa man ka kining maong seremonyas?
Okay, medyo gaspal. Ha? Akan ha. Ikaw ayaw lisngag anak bangag imo ilong. Oy. Ikaw ayaw hadlok ba? Oy. Wa ko mahadlok, madam. Dili pa unta panahon ba? Apan ako Madam Ching, salig sa imuha ba? O kini si Limonias, mao kini ba makawala sa ako abation nga laay ba? Unsay buot nimong ipasabot? Kani ka ikaw paminaw, ha? Medyo minaw ikaw, ha? Oo, madam. Kalon ka naan naman sa imuha ka na almas. Ako hatag bunyag sa imo ba? Ha? Palahimpit na ikaw, himo miyemblo sa gulupo sa Malka Dalagon. Uy. Ambi ka na imo, almas. Ambi. Ikaw hatag sa ako ka na imo kalgada na imo hawak ba? Sige na. Ambi. Pero nga naman. Kung ikaw ka na ba interesado ikaw sa Dalagon, ikaw wag tangi mo pagduha-duha ba? Ha? Okay. Sige. Ngayang kong armas. Dawata. Salamat, medyo gaspal. Wala ko magkasabot ining buhata. Ikaw ka na inggansan na almas na hatag na ko sa imo, ha? Sige na. Ikaw ka na pusil na sa ako, ha? Unsa? No! Ikaw pusil na sa ako, ha? Sige na! Pusil na sa ako, ha ba? Unsa makining buhata? Nga naman kini siya? Sige na! Ikaw pusil na dayo na Madam Ching ba? Sige na! Igonta siya ko! Pilo niya. Buhi pa, Madam Ching. Blank cartridge ni. Mao ba? Oh, Mijol. Mindset pa. Mindset. Nagdili na bugo ang si ako ba? Nga musugo sa imuha pala ako pa mo, Mijol ba? Madam, imo magunang gingigan sa nga kong kargada nga naani mo. Walang kaltid siyang bala sa almas ako hatag sa imo, ha, Major. Kini ka mga bala sa imo, ha, almas. Kung mubuto nito mong sa imo, ha, imo lawas pa. Dili ka ikaw maunsa, Major Gaspar. Madam, ayaw ba ya? Ayaw ba yun? Tinuod og original ang mga bala nga naas magasin ni anak, Madam Ching. Ikaw ba sigurado, ano, Sa Major? pindua ang iyang mo. Patyo mo diyo ka tingali kung iningin ka. Ako pusil sa imo ha gamit kini imo, almas. Ayaw! Madam Ching! Madam! Medyo. Abini mo ikaw patay na. Madam! Medyo. Ikaw kalma. Lilas. Pulang kaltig gapon ng mga suit nga pala sa magasin. Pero, unsa madam? Tinuod man og original ang mga bala nga suod sa magasin. Anong akong armas? Oh! Kung ikaw, abtik si ikaw, mas abtik ang si ako ba? Madam Ching! Kini almas ako agamit pusil sa imo, ha? Balang kaltig po kini ba? Kini. Mao kini tinuod nimo pusil.
ikaw tanaw. Ikaw tanaw, ha? Palihas lang. Di ba? Kaya ako ilis man ba, Pilo? Ikaw, lipat ba? Madam Ching, kaabtik di iningin siya. Utok ba? Utok. Mindset medyo gaspal. Mindset ba? Noon sa ikaw, lipat man na isong nga medyo ba? Lipat? Huwag yung ko makabantay. Ngay mong gilisan nga kung armas nga gitunol na ko nimo, Madam Ching. Kay, ang imong gilis nga armas, nikilado man po kumuplats. Dili matago sa imuha ka na naong ba imo kipati kahalok ba? Ikaw ka na luspad. Unya lis nga bangag sa imo ilong. Nakalitan yung kay ko. Kay, wato na ko dama. Ang akong nasinati. Lis nga bangag imo ilong. Imo hakalsun isa. Basapon ba? Ikaw ka ihi sa hadlok ba? Ihi ko. Ikaw ayaw uwawa ka na normal lang. Normal nga ka ihi ikaw Mitchell kay ikaw hadlok man ba? Congrats Mitchell Gaspar. Salamat Madam Ching. Congrats na ka ihi ikaw ha. Kine. Dawata kini subli na asudagan kuwarta. Salamat kayo ni Madam. Pero kini, ikaw timan ha? Ako ka na abdik pa kay sa imo ha? Nga opisyal ka pulis ba? Ha? Maungag na aman ka palano, dautan sa Madam Ching. Ikaw ka na isip-isip. Katagahan ni gayon ba? Kay bisan wala ko'y tala almas. Ako ka na pwede patay tao. Kamit kini ako tudlo. Paslak bangag sa ilong. Gulak, Medyon Gaspar. Ikaw ka na hingpit. Sakop sa gulupo. Malka dalagon. Huwag yung ko magkasabot sa kong gibati ganina. Kalain dis bation ko na anak sa bungaw sa kamatayon. Dili mo spilling ang kahadlok gan grabing kakulba na akong gibati. Abi man ako patayin ako. Human atong sunod-sunod nga mga buto sa armas. Gagituhuan akong mao ang akong armas nga gitunol ko niya. Kanahang insika. Kaabtik niyag mga kamot. Huwag yung ko makapantay nga giilisan din niya ang akong armas ug susamag klase ug kolor bangag sa ilong. Nalipay ko nga gitabangan na aron mapadali ang pagawas nako din sa bilangkuan by Sarge. Ayam sa kapagawson, bay Misael kay kuwang mga ebidensya sa kaso batok nimo. Tinuod ka na by Sarge. O kamo nga nakailagid nako. Sayod yun mo. Nga wa ko'y sa nga dili ako mo'y nagkapatay. Yun. Dini naman ang abogado na mo'y mulihok sa pagproseso niya. Kang kinsam ng tabang gikan bay Misael. Gikan sa retiradong general nga si Sir Mart. Oh, mo ba? Kinsa mang abogaduha? Si Attorney Sam Sanlero. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.